Kung makadawat ka og daghang kwarta, makahatag ba kini kanimo og hingpit nga kalipay? Kung ikaw nahimong bantugan o sikat diha sa imong propesyon, mahimo ba nga maghatag usab kini kanimo og tininuod nga kalipay? Unsa man gayud di ay ang hingpit nga kalipay. Ang hingpit nga kalipay gisaad ni Kristo. Gisaad ni Kristo diha sa atong ebanghelyo karong adlaw diha kang San Juan. Ug kung tan-awon nato kining hingpit nga kalipay, lahi kini sa mga tawhanong kalipay. Makadawat og kwarta, apan sa atong pagdawat malipay ta, pero dili kini mulangtad, dili kini mudugay, gani mas mo desire pakitag mas daghan pa kay dili man kini mohatag og kahingpit nga kalipay. Ang kahingpit nga kalipay mahatag ni Kristo. Mao nga katong mga nangaging adlaw diha sa ebanghelyo ni San Juan gihapon nga atong gipangmalandungan, mao kini ang usa nga pagpamalandong og continuation. Pizza 9, for example, gihinumduman kita sa Ginoo about the differences of the opposites. But at the same time, giingnan usab kita sa Mayo G's nga mahimong complete even in the opposites. Karon, the difficulties, even in the difficulties, ang Dios maghatag kanatog hingpit nga kalipay. The hingpit nga kalipay makita diha kang Kristo. Diha lamang kaniya makuha nato. Dili nining kalibutanon nga kalipay. Kung moabot ang kalisdanan, kung moabot ang mga kalisod, mahimo nga maangkon gihapon nato kung si Kristo ang anaa sa atong kinabuhi. Busa pangayoon ta sa Dios, Lord, hatagi kami sa mahingpit nga kalipay. The joy that would make me complete, so that our life will always echo your goodness and greatness in the world.